So karon na atong challenge mao na sa ni siya ang acrobatic balancing challenge part 2 ni siya sa katong baril kay wa may nakadaog ato. So usbo na tong pamaagi karon kaubanay na. Nya dapat ang baril magbarog. Oh, mao na to ang pamaagi ha, papatungon ninyo inyong kauban diha. Nya ang usa mao imong kupot sa baril. Oh, ang premyo ani 50,000 pesos. Okay, 50 man to atong pagniagi. Pila ka attempt ni? 5 attempt. Oh, 5 attempts. Tupo naman ko sa baril na. Oh, panikamot nag makatungtong ka ng baril. Kung ako lang igano sa natin wala. Sige. Yeah. Oh. Ayo sa. Wala ka din. Kung nga ko sa law. Dapat makatungtong dayon iphan ako og 10 seconds. Hindi bagay para makasaka ko. Kaya na at bang nga. Saka rin na. Oy, oy. Okay, para anak. Kaya ko ibangon. Okay, taro kay. Bukat kay kumaya. Di man kadaog. Na. Okay. Ganay ini. Apa yang main mam? Ngari mo lawas. Sige, kana. Oh, sige. Oh, barok. Okay, wala pa kita bahani ka barok. Oh, dapat ang kabarog usa. Sam, siya ay barok. Ito. Wala pa. Dapat makabarog usa ta mo kuan sa attempt. Ay, tris. Atas ang oy. Okay. 1, 2, 3. Ay, 4. Ano? Ya. Dari. Okay. Baru. Nah, okay, baru. Wala pa. 4. Wala pa. Okay, ano? Wala pa. Dapat makabarog. Basta ta mag-uyap sa kuan. Wala to katip. 2 attempt na. Wala to katip, ma'am. 2. Oh. Dali. Samot na mabok kay tiil. Ikaw na. Sabi na. Ihura ko na tayo, bro. 1, 2, 3. Ihura ko na. Pabalik. Ihura ka. 1, 2, 3. Ha? Uy! Ilapas. Ayaw kampak! Ay, kampak nga yun. Ako na pungar. Ito ko uri. 3. Okay rin ha? Lagi. Sige kayo, mulutaw ang baril. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Na. Op. Barog. Iplastar sa angkuan baril. 4. Timbangon ang baril. Ay, may mulutaw. 4. Salina po yun. Iya. Paihap lang. Paihap, ma'am. 10. 10. 10 seconds. Ayo ka, pre. Ayo, ipabulto ka. Igo ko. Ay. Oyo. Wala pa. 1, 2, ay. Nah, ini kamot bantes kamot. Ge barog. Ge kana, ge plastar ha, ge. Ka maghihap na ko. 1.
2, 3, 4, 5, 6, Bawa ka sa akin. Bukan ako eh. 7. 7 na. 7 seconds. Oh. 7. Ikaw pa no? Oh, tatay. Katulong to ya. Paduha pa mo to. Nahog na maglimata na. 7 katotong. Lamat ko. Lamat. Ini gari ha. Andos mo lamas. Ana. Okay. Ana. Ay, bangin mo. Lagi. Ay, kung jakuha magkakitlo. Yeah, barog. Para maghihap ko. Oh. Okay, hap. Yeah, barog ha. Yeah, kay maghihap ko. Nagapulong si tatua ha. 1, Tatua ni ko. 2, Pugi-pugi pre. 3, 4, Ana. 5, Gani ya, bugan. 6, 7, Pugi-pugi ba yun? 8, 9, 10. Okay. Te, mali mo koy. Oh, tamad ma'am. Wala na ba ito? Gandos. Kaya na. Dapat malabuan ninyo sila. Udah, bampaw dari mami. Dapat kamong duha makakuha og 10 seconds. Kaya nga. Yan lang nga. Dito ka pong kuha ng kumaha. Ano ba? Nanonood sila na mo. Ikaw na. Copyright. Nanonood sila na mo picnic ba? Yeah. Hindi na lang. Ako kung hagap ni ka di ay. Iniwan, di mo makadaog na mo. 3 attempts to katotong ya. 2 attempt kan tatay. Hugog 5 attempts sila tanan. Wala, 6 6? Okay. Tuloy nga rin mong lawas. Ay, makuptan buhok. Waway, makuptan buhok. Wakoy buhok. Ay, buwan. Diyan sa kuwan. Dito nga. Uno. Oh, kuwan ka. Uno, dos ay. Oh, siya. Lutong gini kon. Ano, na kuwan. Okay. Uno, dos ay. Kami. Dili ka pili na mo may. Uno, duha na ilamam. Tagat. Wala pa. Uno, dos ay. Uno, dos ay. Oh. Okay, 1 attempt. Ano na. 1. Kwartan, kita rin ulit kita mil. May siguro ay. Nyara. Ano ha? Okay. Uno, dos ay. Siguro ni. Uy, siguro. Ay, saya. Dito ka napit. Ano? Dito ka napit. Bakit? Manghinimbang ko. Ay. Ay, nagpaan ko. Okay na. Yeah. Nay. Timbang ya barog. Ay, babalog ko. Malagi. Ay, tuyo ka. Malawi. Ako ko kuha dali. Ye. Barog ko ha. Oo. Yeah, barog. To attempt. Oh, to. Nilutaw ko. Laro ni Mai. To attempt na. Ilalim na magpupulit. Okay. Ikaw pa man. Sige. Ha? Dot. Huwag ka pong batong kayo. Kuhan ba? Yan. Uno. Dos. Ay, tres.
3 attempt. Kaya nga to eh. Okay, yan na. Pila na ma'am? 3. Ah. Okay. 1, 2, ay, 3. Oh. Lakas tadi, ini ada kayak plaster ko. Aja kuan. Ayo plaster ko. Oh. Di ba bro ko? Ini baru. Ini baru. Ay, 4 attempt. Oh, 4 na. Kaya siya ko pugni kay mo. Mudagan ang kuan, galon. 4. Sige, restore pod. Teman, aku saray. Ay, sige, 5, 5. Malima man kate. Yeah. Ya, nah, mau gak putus ha? Uno ha, ya, ya. 1, 2, ay, 3. Pindakin ang upaw na ko. Ini lang. Wap. Asa ko na. Ipirog. Ang galon, Mo gani. itaro pasar ha. Oh, kana. Kunit lang sa kong ulo. Oh. Eh, kuha ba yan parog? Ana. Uy, shampoo. Kana, ingano ba? Francis kana ba? Parog. Ay, kuha. Barog, barog. Parog ko iga. Oh, dapat barog. Kana ba? Ano? Francis, ana, dili ko kuha kay para ba? Plastar ba? Ano, ba? Di man sa may hapa na dili ni ma-straight ang ganatuan. Lolo mo balitok di. Balitok. Straight. Ang galon, ana. Eh, para makaihap ko. Lutaw ka na. Lutaw na. Ano? Yeah, 1. Straight ba? Ano sakto rin. Yeah, ana. Oh! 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 5 attempts. Next. Ernesto. 5. Wala na yung mga kabuhi magkala ito. Barog ka. Okay, ikaw na pa Ernesto. Huwag mo na basta nakabarog ng polos. Ikaw na po tikang. Sura ning kuan ni mo mamay, sadina ni mamay, di hatag mo ari ka may peke. Pamoro kay dia. Hatag mo lang tanan mo nang kurtahan mamay. Video tang kuat. Ge. Tara. Ge. Ibu tayo isbuto kami. Okay. Ha? Ge. Ya mo, ihap ko na. Okay. 1, 2, ay, 3. Okay, kadang ako. Di balik. Ge, kadang ako. Iya anak kamay balik. Iya anak kari kamay pa sa mo ba. Yan ha. 1, 2, ay, 3. Baru mo dire jud. Oh, ay, sa ko ha, pugi lang. Pugi sa. Ah, ba tumba na ron. Ayaw. Yeah, barog. Pugi ha. Wala pinili. Wa pagali ko. Wag. Paro ko nga, wa pagali ka. Na. Oh, sarang lang kay. Pugi lang. Ayaw. 1 attempt. 6 na tanan. Kuha nga ito. Mabila nga ayaw. Ari mo pala parang mabaw. O para ba mo na ipe? Ge. Ya ba nya na. Ya. Parang barog, bira ka nga to. Lukso ka ba? Oh, lukso ba? Lukso. 1, 2, 3. Go. Ay. Ayaw. Ayaw kita ihap. Ayaw. Ay.
Ano? Uno, Dos. ay, tres. Mil ba lang? Dili lang barog. Ay, barang, ayaw. Ayaw. Buk na nga mo kay. 7. Oh. 7 attempt. Hit. Oh, 7. Ano na itulo mo ka chance? Yeah. Kung to gamay. Ano? Sige, ako yan. Okay, ano? Dos, ay. Ya, ayaw kami na. Ano? Dos, ay, tres. Sige, ano? Uno, dos, ay, tres. Papaldaan ba yun? Papaldaan ba? Yung biraw niya. Ayaw ka marog. Parang ka malusod. Lagi, ay. Hindi pa minaw lagi. Uno, dos, ay, tres. Kana. Sige, anak ba? Ayaw ban. Anak ba? Anak sa. Brand ko rin. Na. Ayaw palabi kay ba? Hindi ba pala magkabarong ka? Uli, ay palabi. Ay. Ay. Eight. Namurag posil. 8 attempt. 8. Happy to to. Oh, 8 na 8. Duha na lang. Eh, tamam. Oh. Eight naman. Panikamot jud nga maabot kag 10 seconds ana makabarog ka. Maabot lagi, pero di. Yeah. Buta ha, kwan. Ibo ka na gamay. Na. Eight naman. Ay, idot ba, idot sa mandaan mo kada. Ano? Pagdungan mo kaya. Di lagi madaon eh. Babarong gagamay. Ha. Eh. Gaan. Lawas. Uno. Dos. Ay, tres. Dan pag. Binat yun. Binat yun. Parang nila basta serious. Oh, binat yun. Di ba slider ron? Na, steady ha, steady. Ano sa ba? Steady ba? Steady na, ano kay? Okay, 1, Mo lagi. 2. Ma'am. 2 seconds ra. Balik. 9 attempts. Last. Last. Panikamuti. Napay last. Okay. Yeah, padusin nyo haram daw mo. Ano, last, ano ba? Pirahan na ito pa doon. Para magkakuan. Sige, 1, 2, 3. May kita na. Go, pira. Na steady ano ba? Eh, ano? Kana yana permitiyo. Yeah. 1. 1, Di, ikon. Sintro dali ba? 2, Sintro lang ka. Kabuang mo naman hindi tayo sa pikas ng kwan. 3, Ko dia. 4, Aba, san kay? 5, Problema kan. 6, Hindi nang kwan. Kay 7, ay kwan gyud. 8, Ang kwan kay ako mag-iro rin. 9,